Sakop sa Gun for Hire Group pagkipusil patay sa wapa mailing mamumuno. Nahitabo kini dito sa may Dan Legazpi, Barangay San Roque, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang biktima giingong hitman usab sa usa ka drug personality dinhi sa Sugbo. Ani ang report. Sa contributed video, makita ang biktima nga nagbuyod na sa yuta humana po sila mga alas 10 ang tak na kagabi. Gitabang pakini sa mga responders o gidalas tambulanan. Apan dito na sa ospital na kabsan yun sa iyang kinabuhi. Nasayrahan nga nagsakayra ang biktima og bisikleta. Padung na kuno mapauli dihang gibirhan sa wa mailing suspek og dayon pusil sa biktima. Wani siya mamirahay. So, wani siya member of a gun for hire. And then, kani siya is not a resident diri sa among EOR. And then, mag-arian lang siya diri sa may port areas. Naa siya ay amigo nga drug personality. Sa dugang pakisusi sa kapulisan sa Station 3, na ilang biktima nga si Georgie De Gracia, sakop kuno sa usa ka gun for hire group. Siya usab ang hitman sa usa ka drug personality dapit sa PR area. Matod sa police official, posibleng dunay atraso si De Gracia sa mga drogista nga mao'y motibo sa krimen. Hinoon, gisusi pa sa kapulisan ang mga posibilidad nga hinungdan sa pagpamusil. Sa nakita nato, very kuan karon ang grupo sa illegal drugs na sila mismo yung nag-aunay because they are suspecting each other nga ang police naging successful sa mga operation, maybe nakakuha sila mga asset, something inana. Kauban si Godfrey Relena ko si Alan Domingo. Balitang Bisdak.